Well, good morning atong mga suki nga tiga paminaw nagasunod sa to ang programa ang hagit sa kabaguhan. So good morning sa tanan nato nga mga listeners o mga viewers nga nakaron sa tibuok Kapupud-an bisan na asa ka wherever you are in the world, no, ato kang gipanambaya mayong buntag kanatong tanan. This time mga higala, mga suki nako nga nagasunod nini nga mao nasangpit nga programa ang mixed broadcasting system nga nanukad, no, diri karon sa may area sa lungsod sa San Francisco, Puerto Community, diri sa may sitio Kantagan atong gipabot diha kaninyo. Now maghatag ako og mga bulawanon nga mga pulong nga atong mapatalinghugan, no, nini nga mga buntaga, mga suki namo nga tigpaminaw. So walalain na to nga pagaisgutan ang napatik diha sa libro sa mga taga-Episo, no, kapitulo 6, no, bersikulo 10 nga sumala pa sa maong account higala, no, labihan ka nindot ang maong nasangpit, no, nga pulong. Nagaingon siya dinhi sa bersikulo 1, no, sa 6 sa Episo. No, finally, no, matud pa dito sa English, no, finally be strong in the Lord and with the strength of His might, no. Mga anak, sanglit mga Kristiyano man kamo, sundan ninyo sa Diyos sa katapusan, liguna ang inyong kaugalingon diha sa pagkahiusa sa Ginoo pinagi sa dakong gahom. Now ako nga hisgutan sa duha ka mga puntos higala nini nga mao nga buntaga. Apan sa dili pa, no, ato nga hisgutan una tungod kay nagahisgot man siya og spiritual battleground, battlefield, no, espirituhanon nga pakiga gira, no, diha sa hawanan, no, sa ato ang kasing-kasing, sa ato nga hunahuna og sa ato nga palibot, no. So kini siya nagahisgot makaigsunan matud pa sa Luke 1:37 nga ang Dios kakampi nato. If God, no, is with us, so can be against us. If God, no, matud pa sa mao nga nasangpit, no, nga gibisitahan sila ni Mary, sila ni Elizabeth, no, nga mga barin, no, ato nga panahona, pero matud pa ang dili mahimo sa tao, mahimo sa Dios, no. Nothing shall be impossible, no, for with God nothing shall be impossible. Kunya nagaingon ang kasulatan usab, no, kung ang Dios dapig kanato, kinsa may kabato kanato. So nagpasabot nga diha sa battleground, diha sa ato ang pakiga asdang higala, no, wala gayoy mutugo nga kalaban tungod kay ang Dios uban man kanato. So balikan nato ang Ephesians. Nagaisgot diha makaigsunan nga unang puntos diha ang atong pagpakidumog, pakigasdang, pakigubat dili sa kusog sa dugo ni sa unod, kundi pinaagi sa mga rulers of darkness, principalities, all powers of darkness. Diha ta nakigadumog mga kaigsunan. Mao na nga unang kaisgutan dinha daw ni ata sa kagitawag og battleground. Naata sa battleground, espirituhanon nga battleground nga diha sa pakigaasdang kanato makigsunan, kinahanglan nga imong tutukan og imong saligan nga ang Dios uban kanimo mga higala. Now kung asa magkakaron nining aping sa kalibutan, asa magkakaron nining mga panahon na karon, higala walay lain ang yawa sa Amerika ug ang yawa diha sa abroad, ang yawa sa Manila ug ang yawa sa tanang Kapupud-an, maura pod ang yawa, no, nga nagamaniobra bisan pa diri sa agusan. Tungod kay siya gitawag siya og Prince of the Air, no, gikan sa pagkalaglag pagtagak niya nahimo siyang prinsipe, no, diha sa kanginan nga andam siya nga mohatag og pakigdisturbo sa imong hunahuna, sa imong kinabuhi tanan. Now diri sa verse 17 mga kaigsunan, gisgutan dinhi ikaduhang puntos kining gubat diha sa hunahuna. Gitawag kana siya the helmet of salvation. Ngano nga helmet ang gisgutan? Tungod kay ang una nga ginatira, ginaapas sa yawa, mo ang pagguba sa imong hunahuna.
Mao na kung nag-alanganin ka sa imong kaluwasan, kung nag-alanganin ka sa relasyon diha sa Dios mga kaigsunan, kinahanglan naging siya nga take the helmet of salvation. Kaya ang una buhaton sa yawa mao ang panaon niya, no? Panon niya ang imong huna-huna. Kaya ang Biblia nagahisgot, no, nga matud pa mga kaigsunan ang atong kinauyukan, kinatibukan nga pagkatao, ang sentro nila mo ang kasing-kasing. Hangtod sa pagbati, mo nagahisgot diha. Una, ang breastplate of righteousness, no? Kinanglan at ang salipod diha sa tong dughan nagapasabot nga ang kasing-kasing mo ginapuntarya ipikal sa yawa ang atong kasing-kasing hangtod nga iya pong isunod ang atong mga hunahuna. Mo hinungdan nga kinahanglan nga masiguro ang kaluwasan sa imong kinabuhi. Take the helmet of salvation. But pasabot magkaigsunan, clothed with the assurance ang imuhang kinabuhi. Kung ikaw nagduha-duha, wala pa ka makaila kang Ginoong Kristo. Kung ikaw nagduduha, wala kay intimate relationship sa ato ang Ginoong Hesus Kristo, makigsunan mo kini ang imong panahon nga imo siyang hatagag panahon. Imo siyang hatagag luna di sa imong kasing-kasing. Dili siguro ka masatisfy di sa imong kinabuhi. Na siguro hawang nga nagapamuhat o diha naksinati sa imong kinasururan. Hawang diha sa imong kasuluran nga dili ma-meet kung unsa ang pinaka gikinahanglan nimo. Ako kang sultihan kana nga mong hawang, kana nga mong vacuum si Ginoong Hesus niya na mo'y nagkulang mga higala. So muna ako ikasulti kaninyo nini nga buntaga ang battleground o battlefield nga atong giasdang karon nga mao ang espirituhanong pagpakidumog, pakigasdang kinahanglan nga imo gayud nga tinud-on sa pag-alagad, pag-ila, pagsinati sa atong Ginoong Kristo. Matud pa kuno sa tibuok sa mission nga sa tibuok kalibutan ang produkto nung cook. Matud pa nila kapila na nagbalik-balik ang mga tao, pero never ang uban nakatilaw o nakadungog sa ngalan ni Ginoong Kristo. Higala, crucial atong panahon karon. Daghay mga approaching nga gisgutan diha sa libros pinadayag. Daghan kaayoy mga nagakatuman, nagakahitabo nga hapit, no? Hapit na lang i-declare ang naa sa Book of Revelation. Dud kay nagpuyo kita sa makalilisang nga mga panahon. Nagpuyo kita sa tumoy na sa tong mga panahon mga kaigsunan. Matud pa ni kung sa dula pa sa basketball na ata sa fourth quarter. Nya kini fourth quarter na diha ang kulba hinaw. Kay samtang dili pa matapos ang crucial nga dula, unindot nga dula, naa ditoy mga gitawag og last 2 minutes. So yun ana ang kahimtang nato mga higala. Busa kini nga mga teksto nagaaghat kanato nga kinahanglan barog nga malig-on. Mato pa, be strong in the Lord. Uban sa iyahang kusog. Uban sa grasya panalangin sa tong Ginoo. Kay ako konsultihan, kung kaya man ang apuli, kung kaya man ang barren nga babae, matud pa nga gibisitahan, kung si Sarai nga asawa ni Abraham, usa siya ka barren nga babae, dili manganak. Kung si Elizabeth natong panahon na nga gibisitahan, dili manganak, apan gideklara sa Dios, kay ang dili mahimo sa tao, mahimo sa akong Ginoong Hesus Kristo. Mahimo sa atong makagagahom nga Dios. Ang dili nimo kaya sa Dios. Dili angay ka mahadlok bisan unsa pay magalupad kakugmat sa kagabiyo ni pagbanhig panahon sa adlaw. Kay ang nagasalig sa atong Ginoo makabaton gayud og 100% nga panalangin protection sa Ginoo. Kana lang mga suki namong tigpaminaw, ako nagatuo nga kini nga jutay nga pasantok diha sa to ang matag usa karon sa itong mga listeners at mga viewers, kung naghinaot na kini nakahatag kanato og dugang nga pagpalig-on sa atong kinabuhi. Dalaygo na nga lang sa Dios hangtod sa sunod ug samang takna ug sunod nato nga mga meet dinhi sa kahanginan, dinhi sa FB Live o dinhi sa video o tanan nga mga klase nga ekwipo nga atong mapabot diha kaninyo agi lugar pagdasig diha sa atong Ginoo. Akong usbon sa atong pakigdungo, pakigasdang, kung alanganin pa ang verse 17 nimo diha,
diha sa Episo Kapitulo 10 versikulo 17, kung alanganin pa ang pag-take of the helmet of salvation, kung alanganin pa, dili pa ka sure sa kaluwasan, nagduha-duha pa ka, mao ni panahon nga imong dawaton si Ginoo si Kristo, imong sination kinsa si Jesus nga magapanalangin sa imong kinabuhi, kinsa siya nga nagahisgot mahitungod sa kasiguruhan nga siya mo'y nagaingon, kung wala ako, wala gyud mo'y sarang mahimo. Dalay ko ng ngalan sa Dios, ang Dios magapanalangin kanatong tanan.